Sa ngalan sa Amang, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Father Almighty, we praise you, we glorify your powerful name. For this another wonderful day, I ask pardon, apology, forgiveness for our trespasses, shortcomings, and limitations. Together with your people, Almighty Father, please pardon us. Bless our church authorities, bless our money givers, benefactors, donors, supporters, the people who are working behind of the camera. I claim and declare for more people to come to join on this ministry that you have entrusted to me, Father, for the propagation of your gospel on this earth. Bless our government officials. Bless Almighty Father, San Miguel Cable Network, Radio Hagna, DTV Cable Ubay, Radio Ubay, Bohol Cable TV Valencia, our ongoing expansions, our different hookups, advocacies for the least fortunate, for our environment, for the progress and prosperity of all your people through ideas and concepts, for building the future of the young people, Almighty Father, with our different advocacies, our diverse ministries in radio, TV, newspapers, internet, magazine, book, DVD. Bless the Oasis of Love community. Bless Altia Business Center, my loved ones, Alma and Tia, and the rest of the people, including our management, for good health, for Boss John Daniel and Boss Ligaya, the people, the couple behind of what I am doing. Father, tanan nga nagsunod sa radio, television, internet, pamantalaan, dining takdaa, pabatia sa imong panalangin, sa imong kaluoy, sa imong pabor, sa imong krasya, na imos lang gimahal, amahan. Father, in Jesus Christ, name of Nazareth, I claim and declare for the dissolutions of all our curses, bandages, sicknesses, troubles, hatred, anxieties. Father, please dissolve and extend your healing touch in Jesus' name. Sa sakit sa utok, matalong ba, liyo, kasing-kasing sa atay, sa baga, sa kidney, reproductive organ, tissues, muscle cells, sa panis, sa bukog, sa dugo, chemical imbalance, immune system, nervous system, anxieties, all systems, all defects of our bodies, head to foot, in Jesus' name. Father, I declare healing. Repair us, restore us. Veni Sanctis Spiritus, come Holy Spirit, empower us, enlighten us, heal us. Santa Maria San Jose, sa Mercangil, si Mar Escriba, Madre Teresa of Calcutta, San Agustin of Hippo, San Thomas de Aquinas, more wisdom, Antonio de Padua, San Gian Biani, please pray for more fire in preaching. San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, Chopilo Camumot, for Anthony Olsen's Brabos Blizzard, please be with us, pray for us. In Jesus' name, Amen. Ang atong Ebanghelyo, karong adlawa, sumala ni San Marcos, Kapitulo 2, Bali 3, nga 28. Ang pangutana may tungod sa adlawang ipapahulay. Usan ni anak kaadlawang ipapahulay, miagya sa Jesus ug ang iyang mga tinunan sa kumahan sa trigo. Samtang naglakaw sila ang iyang mga tinunan ng utlo ug mga uhay sa trigo, busa ang mga parisyo miingon kang Isus, tanawa ra, supak sa itong balaod, kinigibuhat sa imo mga tinunan sa adlawang ipapahulay. Sa Isus mitubag, wala ba kamo makabasa sa gibuhat ni David? Sa diyang gigutom siya o ang iyang mga kauban, misunod siya sa balay sa Dios, umikaon sa pan, nagihalad sa Dios,
Kini naitabo sa panahon nga si Abiatar maong pangulong pari, sumala sa tong balaod. Ang mga pari lamang may magkakaon nining pan inalad apan si David mikaon ni ini og iapaganing gipagkaon sa iyang makauban. Unya mingon si Jesus, ang adlaw ang ipapahulay gibuhat alang sa tao, apan wala buhata ang tao alang sa adlaw ang ipapahulay. Busa ang anak sa tao may magbuot sa anging buhaton bisan sa adlaw ang ipapahulay. Today we are remembering Saint Canute, the fourth martyred king of Denmark. King was martyred together with his companions. He was a victim of betrayal. Then later on, he founded different churches and monasteries in 10th century. But some rebelled against him and forced him to flee to the island of Yunnan. There Canute's brother Benedict and 17 companions were slain in the church of St. Alban. Pope Pascal de Sica authorized Canute's cult in 11th century. Cult means pagvenerate, pagtahod, pagrespeto. Dining talagsaong tao nga dunay exemplary works nining kalibutana. Legacy sa iyang pagkahari dito sa Denmark, wala kini makapabuta kaniya sa iyang pag-ilas Ginoo, sa iyang tinguha ng Ginoo mailhan sa Denmark. In fact, nagtukod siya og daghang mga monasteries o mga churches. That's why the Antichrist rebelled against him and later on they beheaded the king tungod kay they accused the king sa pag-usik-usik ba sa kwarta bahandi for building churches and monasteries. He was misinterpreted by the rebel group for the wrong move. And you know what? There are times sa itong kinabuhi na makasinati taniini na taliwala sa atong maayong mga gihimo, gibuhat. Some people could not understand our endeavors, our efforts. Instead, they will applaud us, they will approve for what we have done. The happening is opposite because some people criticize us, condemn us, spoke malign words toward us. Morning reality sa kinabuhi. Pero as far as I am concerned sa pagtuon sa kinaya sa tao, pag ang usa ka tao mubanat, mubira, mukriticize, muupos, musupak, according sa psychology, kining tawhana na problema mismo siyang kagalingong pamilya, kinabuhi. Unresolved issues within him, within herself. Wa pa maresolba ang conflicts, ang troubles sa iyang pagkatao. Mao ni rason nga nung makita nato ni matawhana nga sopakiro, aliwaros, wala nakita negative nga no, tungod na kay negative ang iyang pagkatao mismo. Unresolved issues. That is the exact term. Another point, according to psychology, this is what he called self-projection. What is self-projection? Nakigustong kabutos kinabuhi, but you are not able to accomplish it for different grounds and reasons. Mona, if you see a certain person is climbing to achieve here or his dreams in life, ikaw nga nakakita ni ana, masina ka mo nang masuko ka, maito ka, muria ka. That is self-projection. Kaya ang gusto ni mong imuon, nga wa ni mo mahimo na himo sa uban. O nang you hit other people
for doing it the same sa unsay imong plano nga wa matuman. Maunang ako mismo naka-analyze ko ngang taong hilig manglibak, mangamentaryo, mangduot, manaot, kusog kaayo magpasipala as far sa akong mga gibuhat nga pag-research o pagtuon sa kinabuhi o kinaya sa tao, problemado. That is proven beyond reasonable doubt, problemado ang maong tao. Monang, today I would like to appeal to all of you in behalf of this kind of people around us nga negatibo ang kinabuhi, ang sultian, ang ilang nilihukan, the way they handle themselves negatibo, the truth of fact, di lang tamuhimo o rash judgments toward them, kundili ato silang i-assist ba, tabangan, sabtun, tungod kaysa pagkatinood lang na ay problema ang maong tao. Unresolved issues within. Why I'm talking about this? Because the king was a victim of that. He was a king, but later on, he was beheaded. Tungod kay ang mga tao, gawa mo uyon sa iyang gibuhat ng maayo, rebuild, oppose against them. Pero ang indot ani, tungod kay the king won, bidaog siya. Ang iyang martyrdom was a victory alang kaniya. Saint Canute, please, together with your companions, tabangi me to become like you, mapadayunon, persevering, nagpakamatay sa unsay imong gibuhat na tama ug sakto. Please do prayers for our healing, enlightenment, conversion, transformation, and miracles. In Jesus' name, Amen. Hallelujah. People of the living God, thank you for always joining, connecting, working, tuning in dinhing atong programa. Our past givers, occasional givers, keep it up. I witness that our past givers are now coming back, are joining us again. Keep it up. Monthly givers, hinumdumi ninyo, gitawag mo sa Ginoo to have that ministry in proclaiming the gospel of Jesus Christ, Romans 12:6-8, one of the ministries according to Paul, ang pagpanghatag. Generosity is also a ministry. Being generous, being charitable, usa ni sa ministeryo ninyo. Tinglingnaon na ninyo, wa mong piministry, kanang inyo mismong paghatag through financial supports just to proclaim the gospel of Jesus Christ. That is the greatest ministry that you are joining on this earth, proclaiming the gospel. Believe on that. I feel newcomers to join with us. If you want full episodes, mga DVDs na ako, please order mo. Si Arlen Erabon, taga ni Bungan Duero, puno siya compilation sa atong DVD. Kunya, if you want this book to make your soul incredible, malista mo para inigabot sa atong dagang production. Kamo ang atong prioridad. Our latest givers, thank you. Yesterday, na itinay og tay idiltan of ANDA na sa Global 1, Global 2, tapat anang ANDA di Boracay, may arisag na para magatod og grasya kay pista mas ila. Walang na opportunity, thank you. Pagpalain ka for your goodness, kindness. Ngariragin sila in town sa Agna. Kaya sa brother, di magkakapamista. Kaya sa tinuod lang, di man kita basta-bastang makapamista o tuyuan, pwede. Pero o iskedyulon, musalot ang iskedyul, list ng taana, o nang pipila lang ang atong gi-grab ng opportunity pag naiokasyon nga kaon, atong adtuon. Munang Taganda, thank you for your kindness. Then thank you also TC Pagdinawan,
Thank you for inviting us in advance. Wa ni kubot sa Ulbuhan Garcia with Ibib Subiuno, magtutudlo ni CMM atong igala kumari. Mercy Kadilinya, magpamilya ni, magina, magsuon. Si Mercy TC, they're working through financial supports every month. Keep it up, from Garcia. Then Juana Abuiba and August family diha sa Duero. Pagpalain kayo taga Duero. Perico Reñeses, taga Udyong, unya iyag yung gigalgal ng iyang pamilya taga Butuan, ganakasunod sa atong Mindanao Daily News newspaper, ang iyang pamilya. Maunang sa ginagmayng paagi, nagtabang sa nato ang Escabandi family nga taga Butuan. Thank you, Bibliksyonis, for working. Kay adto man ni Bibliksyonis ang uban mo duol o mutabang sila sa tua, kay mas accessible man siya. Tapad ana ang mga karnian, isdaan, mga painitan, ground floor, second floor, na di ang asibis ba definisim sa second floor, parlor ni Rick Mill, niya Bamundi, Sagbayan, and the rest of the people sa second floor pagpalain. And also, thank you, Dongmin Stadina Albino, continue praying for the completion of their mansion sa Tejero. Labing kupol ni. They share their blessings. Muna ni atong kalipayan ba? Taliwa, sa dagko lang mga budgets tungod kay nag-construct, ang uban ay maintenance sa ilang mga panglawas. Pero, they never forgot to share their blessings to our ministry. Monang, thank you for that. Continue praying for Milanyo Bahaw. Then, thank you, Titong Ceylon, Dumidaguplo, Salabi of Mambuol. Then, Taimanuel Kumita, thank you. Juana Makinano, sa Anda, mga Riwa dia. Then, Manuel Tiri Bantilan, boss ni Mildred, atong financier sa Altia. Si Mildred Bitangkor. Higalang inahan Irene og Tamil Chor, the prayers to Jamil and Milani, inang Dakila, lulang Dakila, niya preacher sa sawang, si inang Irene na sa ilang BC sa Gindulman, active kaayo ang atong mga workers sa atong ministeryo. In fact, pag natay mga appointments, ilan na nang i-arrange layo pa kay BC daw sila. Sa ilang mga BC, murang agaw chupi, everyday ng ilang BC. Muna akong kalipayan, nga mga tao are working with me, nisamot man sila ka-energize. Tingali kung the people who are working behind of this ministry ng aluyas pagpanginoo ka na, muingon ko nga, wahinungda ng akong existence sa katilingban. Pero, nisamot man noon sila kadasig, kakugihan. Tinuod yun na. That is proven. And you know it already. Kaibawa kong kaibawa mo sa akong gipang istorya. And also, Francisco Jojo Clida, thank you, Litis Givers ni Rustico Perlina Galamiton. Thank you so much. Pagpalain. Continue praying for Francis Lanyen, Robin Cafe, and also Totong Asibis. Pamangkong Crisons, ang labing kupol sa Pangdan, ang kinakugihanan nga kupol sa atong ministeryo kay pag magtrabaho, sugot og silara pagpangandam sa pagkaon sa mga packs for our least fortunate. Kabalo mo, the greatest blessing came to our GD Foundation tungod kay dunay bisita si Boss Anda de Boracay from Manila, nag outing, nagbakasyon, prominente. So, our broadcast in TV6, kay gabi magina maklaro ng atong broadcast sa atong mga outages, kung nahinong siya sa atong gibuhat ng pagpaningkamot. The said family asked Boss John, who is this person referring to me? Then, Boss introduced na ako usa sa iyang partners, one of his partners on this advocacies for the least fortunate. Mingon ang magtiayon or ang family will support your advocacy, John.
In fact, ang atong coming outreach is shouldered nining prominente nga tao na ngayo og budget. Mao nang we are very thankful to our Almighty God because we are journeying on this earth by faith, pinagis pagtuo, not by sight, 2 Corinthians. Mao nang nakita nako, even our outreaches and feeding, milagroso kayong itabo, wapatakab si sukad. In fact, sobra-sobra, we are doing it monthly. Kabaw mong piligasto, we spend thousands of money. Di na tiyaw-tiyaw tungod kay mutamag tag-usa ka baryo hugto at upanghatag pakaon ang kabataan nga nagtunga sa usa ka tulungan. Ako ning isulti ninyo aron masayod mo o kabaw ko makadungog mo sa version ako how powerful our God is. He's working. Manang I speak your support. Inyong suporta, if possible. Let's continue working for the least fortunate. Yesterday, a certain mother, the sister of the wife of our haligi na nato sa ni, kay pila katuig ng tinabang, kay Marcelo Abusio of Garcia, retired police, dagag maintenance, pero kita ko siyang health, gibliss daw siya. Every day, gasunod sa tungwali. Mura sa ninay mo, Felix Riuha, kung bunipas siya, retired police, they're working with me. Ah, mga idaran lang, oh, mga generous, kabalo mo, mother people, ang iyang pamangkon in somewhere sa laing nasod, took a certain state exam, and the woman was granted, her mother came to our office, nagpasalamat yesterday. Ang ako nakapambalandong ko this morning, kuno galing na ay mga blessings, panalangin, milagro, ako mong tugutan na magpadala ni Ana. Dili through text messages, tungod kay daghan kong texters everyday, mairis man. Maunang, I suggest, parang sayon para nako kay kon cellphone, mag-utingkay pa ko, ni text mo karon ugma pa ko magwali, mapuno na akong cellphone, mag-utingkay pa ko, kanus ato gi-text. Throw letters, suwat. Mudawat kong sulat diri, testimony, pagpamatuod sa panalangin, milagro. Nya, isipan ninyo nga sa inyong pagpadala, pwede mo mag-angga, mag-alias. Nya, pwede mo dili ipaybalo pero butangin ninyo og pirma pagpamatuod nga tinuod yun ang inyong suwat pero butangin lagnot nga dili ipaila pero butangin ninyo og saktong address, pangalan, cellphone number for verification kung tinuod ba. And I will read it sa atong mga programa kung kinsa man ang willing pero I heard different sharings, testimonies, the works of our Almighty God sa inyong sige og tabang og sige ninyo og sulod sa atong ministeryo. Mao nang ako nakapamalandong, let's do it. Like the mother of a certain daughter nga nipasar sa state exam in somewhere sa laing nasod, mao nang padamog suwat. Sure ko si the boy Vincent may muunaan. Ay muntag the boy. Tong igala with karidad. Og chak-chak faith og mimi silingan sa Dorens Goldsmith pagpalain Pintig Balay opisina inquire sa Altia Merspin Traders og gusto mo green a car inquire sa Altia Pure Tablia na as Altia groceries na as Altia snack magtambay mo for different leisure time na as Altia natay space religious items nas Altia haplas nga imbintong nainida sayanti sa Duero nas Altia ubas yang anak akong legal counsel attorney Esther Escobilla kundi praying for Yie og nay Frida Abuiba Escobilla and usas tong haligi from Bunayag Kanaway Taycruz in the school yang anak si Ramon dako og Celsiap with EBC Lito og Wilma Castulo yesterday Fred Amura, itong higala, visited me at Altia, dugay sa lito, nakiginabi sa tua.
nanghatag og detalye sa pangitabo sa atong katilingban. Then Castrudis of La Union, pagpalain. Kunyado o Budjuan, pagpalain, thank you sa inyong kindness. Kabalo mo, tingalig, ma-indifferent mo sa akoa, kay ako ning na-feel, ngayon mo, nga nung pili-pili raman atong recognize. Ang ako lang prank ako, akong gisiguro recognize, kawa man tayo oras, ang mga tao who are working behind the camera, ako sa nangitimbaya, para masayod mo, nga kini matawa na, mitabang sa tua. Kay tingali nagtuo mo sila ra special, no? Ang concept na ako, I am recognizing their names para manundog mo kay ako prangka, we need financial supports sa atong ministeryo. Right? Maunay rason, it does not mean nga ako mong gikalimtan. Mauna, ang point na ako, kung gusto mong makunik nining atong ministeryo, do something. Do something. Mauna akong agda ninyo. And also, kung praying for nay Pia Ranky, ubas imong tibok banay na Pia, we are praying for you. Basta naman sa kitusagna, yuta nis akong katigulangan. Tay Miguel man ang nina pagpalain. O Maria, mga Ranyido, o Bahib, Mukoy, bye-bye. Kumaring nursing and your family, pagpalain, LG. Mga Lo Alaba of Garcia, piningamura haligi nato para Bert Luz Lornilla kadak ag hardware sa Garcia tungaligi with you Galintis, pagpalain kayo tuni madira o paina pagpalain sa tanang mga pamilya nato war working people of Alicia, mahal ko kayong lahat, yuta nga akong natawhan, ako mga Igagaw, Akas, Cleofi, Cluma, Bernadas, Lakaran, sa kong wife Albino, Porsuelo, Aison, mga Sarabia, lahi gyud po na sa kong wife kining dugo nga Sarabia. Nya kining Sarabia usay mao ni saging nindot kanon. Nindot kayo apelyido Sarabia. I'm just kidding. Lahi gyud po na sa kong wife. Ako nang gi mention kay para may inspire mo ba nga na di mo'y kadugo nga nangalagad sa Ginoo. Simple as that. Kumaringin sing pagpalain ka, mga luwayon of ginsularan, the priest to the limit is working with Garcia. At the limit, keep it up with Popping Scamado, continue praying. And they're working with me. Mga taong naglihok, nagsuporta, naningkakay, naningkamot, nga way tapol nga mga prut sa mga tao. Sama ni Ina, dool siyang Judith Ugdumi, kasukot galinato, mihatag o sa kasakong bugas, pundo na para sa atong outreaches and feeding program. So much for that mo ni mga good news nga kung gibit-bit karon, mga nagpasalamat, mga latest givers. Unya, akong nakita ang atong YouTube, ang atong Facebook, o ang atong mga articles, nag-increase ang mi likes o mi shares. Keep it up. Lipay kayo ko sa inyong gibuhat. Ug kabaw ko ang Ginoo, magpanalangin ninyo for doing that. Kay mao man sa ni atong ministeryo, tell your anak, igsoon, in somewhere, wa na sila'y mahimo sa Facebook tungkol kay puno na, o na'y mo back out, o sa duwa, makasood sila, pero dugay pa, aris la sa akong fanpage, Itzel Clusas, para nga ang akong mga wali sa Facebook, ilas ang masunod. Nya, mo-like sila, parang ma-okay, or followed me on Facebook, bisag di ta friends. Pwede, just click followed. Automatic nga mo-appear ko sa inyong Facebook if I am not mistaken. Mao nang tanan nga nagsubaybay sa pamantalaan. Darhan kayong nagtig sa kuha. You are blessed through newspapers. I'm writing in 3 newspapers every day. Every day upat, usa ka weekly, usa ka monthly nga magazine sa Cebu. Then we're preaching teleradio every day. Then via internet, live streaming, website, muna yung atong ibuhat matagadlaw. Muna, every time nga maluya kining ubos yung alagad, may dumdum ko that God called me for this mission, for this privilege, na simultaneous broadcast ang atong nahimo everyday. Radio, TV, newspapers, internet, magazine, book, simultaneous everyday. Mao ning pinakanindot ni tabo sa atong ministeryo. Mao na hopefully proud mo nga part mo ani, bitabang mo, nagpatingog mo, gisuporta mo,
This morning I met Lita Bria of Canulao. Yung sa brother, you know, kusog kaya akong programa para akong silingan makadungog. By the way, Jinadaat has also ask your prayer. Please, iapil o gampo atong higala usas atong nagsuporta tag-iya sa Legacy Ticketing Outlet. So much for that. So sa tanan nga nag-ampo, nagsuporta, tanan nga nagtanaw, tanan nga nagpaminaw, tanan nga mga naningkamot, salamat ninyo. Salamat ninyo. Firas, thank you also. Bispre ng Pilaron, mga Yuma, Bicastolo, thank you. Kugtong people, mahal ko kayong lahat. Di ako may human sa akong pagtuon sa kolehiyo. Ang akong kulso, by the way, kaya may mga chismosog, chismosa. Miss E. Dico or B.S. Ed, Bachelor in Science in Secondary Education, Major in TLE, Home Economics and Livelihood. Muna akong kurso, muna ang ganahan kong manguma. Muna ang natay Haltia, Highland View Farm. Nga natay Haltia Busy Center kay apil na sa atong kurso, kining livelihood niya, kining entrepreneurship, ato sa nanggitunan sa kolehiyo. Then, mikuha tag minor ng mga subjects sa abogasiya, sa teolohiya, sa eskriptura, muna atong mga further studies na. Para kumplito. Muna ang ako ginang girebel ninyo, tungod kay na may mga taong usyuso, ako nang gisulti ninyo. Pagpalain kayo, Nailos Acebes, pagpalain ka. And the whole family. Speaking of our gospel, nagisgot ni Mitungod o adlaw ipapahulay. Now, kani-kaning akong pangutana, muni pinaka technical question. Unsay klaro, ang adlaw ipapahulay gigama aron ang Diyos mabulahan o ang tao. Beware to this, because there are times that we misunderstood this principle, this theology, na nagtuota nga ang Ginoo migahin o sa kaadlaw for us Christians, we do believe Sunday, for non-Catholic, they believe Saturday, they believe Thursday, they believe Friday. And you know what? Sirach 33 verses 7 to 9, ingon si Sirach, libre ang matag-usa pagpili kung unsang adlaw ito anyang sagrado balaan holidays, but we introduce Sunday because that is the resurrection day. Matthew chapter 28, John chapter 20, sa adlong Domingo Jesus resurrected, that is the day of resurrection. 1 Corinthians 15:14, Revelation 1 verse 10, the day of God, Sunday. That's why we worship God every Sunday, because that is the day of Jesus' resurrection. Now, my question is very simple, but a little bit may pagka-technical o pagka-critical nga pangutana. Unsay klaro, pag mag-worship ka sa adlaw sa Ginoo, for us Christians, for us Catholic believers, Sunday may ato, kinsay nabulahan, ang Diyos ang tao, tubag. Nimo ang Diyos. Ha? Are you sure? That is wrong. Ngano? Ingon si Kristo sa Ebanghelyo, Sabbath was made not for what? For any reason, but for the benefits of mankind. Why laing rason nganong gigama ang Sabbath? We misunderstood nga ang Sabbath gigama aron ang Diyos malipay, mabulahan. Usay, maabot ta sa conclusion like that, maabot ta sa point nga ingana ba, pero kabalo mo sa pagkatinuod lang. Ang adlaw nga gigahin sa Ginoo para simbahon siya, himayaon siya, istoryahon siya, to have a formal worship that is for human favors and benefits, not for God. Why? Because in theology, you have no power, you have no right, whoever you are, to add and even to decrease the glory of our Almighty God. What tay gahom pag add sa glories Ginoo? Ngayon ka, karong sandi, worship na akong Ginoo, parang Ginoo karong adlawa mag-glorify. Who are you to do that? Are you sure that it is right? No.
We have no right to add the glory of God nor to decrease the glory of our Almighty God. He's infinite, fixed, firm. You will worship Him still. God is still the same. You will commit sin. God never decreases siyang glory sa iyang pagka-Diyos. Now, ang akong point, simple lang. Ang adlaw di ay gituyos gino according to Exodus chapter 20, holy day, Sabbath day. That is, Sabbath means sa Greek word, rest. Balaan na ninyong adlaw ang ipapaulay. Mistakenly, nagtuo sila nga, kining adlawa para ang Diyos mabulahan. Ang Diyos bulahan na, bisag di ka mo simba niya, bisag di ka mo worship niya, bisag di ka mo ila niya. God is already glorified. Di ka maka-add-on sa iyang glory. Di ka maka-decrease iyang glory. Meaning, ang adlaw di ay nga balaan for us nga atong gigamit to worship, to celebrate, to glorify our Almighty God. Ang benepisyo ni ana, people, please listen to me, dili sa Dios kundili para nato. Gitagaan tas Ginoo og adlaw aron ta makahinuklog, makataig, makaampo, makaworship, makaimamat kaniya og atong mabati ang iyang presensya in that avenue, in that formal worship. For us Catholic believers, we do believe ni ining gitawag nato og santos nga Eucharistia. Meaning, kini ding atong pagsimbas Ginoo sa adlaw nga nagtuotang sagradog balaan, ang mabenefit ana, ang mabulahan ana, dili ang Dios kita. Maramling Ginoo, makadugang ka sa iyang kabulahanan, makadugang ka sa iyang glory, makadugang ka sa iyang majesty. No way! Dili yun. This is in theology. Ang concept nako simple. Ang adlaw di ay nagialutis Ginoo. Murag siman ba nay aluting asawa? Mo nang wa mo aluti asawa, siman abroad yung bana adto mos agency. Mao sini ang gibuhat sa Dios. Ang Ginoo na ay gialuti nga adlaw sa tao. Ingon si Kristo sa Ebanghelyo, ang adlaw ang ipapaulay gibuhat para sa kaayuhan sa tao. Meaning, rest day is made for our sake and fibers. Ngano? Kaysa pagkatinuod lang, kundi ka mang Ginoo ang Diyos, dili mo'y luoy o gansi, ikaw. Can you hear me? Kita'y gansi. Nagtuo ba din mo? Because I came to the point before. And you know what? God instructed me with regards to these perceptions. Inside cell, tingali, nalimot ka. Nabisag di ka magwali, I'm still God. I can find anyone to replace you, to continue the mission that I have entrusted to you. I heard that. Deep inside, kung kasing-kasing. Maunay point na ko, nga bisan og di ko magwali ang Dios, wala mo decrease, wa siya apektuhi. O kinsay luoy? Myself, me, ako may luoy if I will not preach. In other words, if we will not come to our Almighty God, the loser is ikaw, dili ang Dios. Ngano? God is still God without human beings. In fact, Psalm 90 verse 2, dugay pa gigama sa Dios ang tao, pero God was already existing according sa teolohiya in His wisdom and love. Wa pa'y langit ug yuta, wa pa'y kabukiran. Psalm 90 verse 2, it says, diha na ka o Dios, galingkod sa imong kaalam, galingkod sa imong gahom, galingkod sa imong gugma, wa'y tinubdan ug wa'y katapusan. Diyos nga way sinugdanan. Meaning, diha nang Ginoo pang taho. Tingnan ko nauna ninyo, Luo yung Ginoo, no? Pag di ko mo serve, di ko mo alagad, yung Ginoo ilumdaw, si Luo yun ako. Ikaw, Luo, pag di ka mo serve nako, ako prangka kayo ko magwali. Munang ingo-uban, taklis kagba-ba, brother. Sakit pag inusahay. Pero, mamanigingon sa pultihon, when a dog bites, it hurts. Kung ang iro mo paak,
sakit. Likewise, truth hurts. Truth is painful. Muna karon, tubag ako, prangka-prangkang pangutana. Pag di ka manggino, di ka mo serbisyo, di ka mo simba, di ka mo lagad, di ka magpakabana sa imong spirituality, tuo ka nalugi ang Diyos, nagtuo ka nagansi ang Ginoo, nagtuo ka nga ang Ginoo mailuoy. How dare you to think like that? The truth, the fact, this is a revelation. Ikaw mailuoy. Pag di ka mo ilas Ginoo, mo simba, mo worship, muhatag sa imong panahon, muhatag sa imong oras, muhatag sa imong kasing-kasing, muhatag sa imong kaugalingon, ikaw may luoy ug dili ang Diyos. Meaning, this is the logic, this is the divine logic, ang adlaw di ay, for us Catholic, Domingo, gialuti na si Ginoo, aron tagaan tag-abin nyo to communicate to Him, formally, nas misa, ato mga prayer gatherings. Kinsa man ka maka-add-on sa glorious Ginoo, wala tay gahom ana bisag kinsa nining kalibutan. We have no power to do that. Pero ang Ginoo, tagaan timog adlaw, karos ako ninyo simbahog alagaran. Adlaw diin ko ninyo himayaon, adlaw diin ko ninyo simbahon. Yung Ginoo, ako ning gituyo para ninyo matagaan gyud kay gayunan, space, time. You got me? Ingana kabuutan ang Diyos sa tao. Muna gitagaan, gitag-adlaw. Pero take note. Tignaw na ito, Sunday ron, adlaw de rong gihatag si Ginoo. Tignaw na ito, the remaining days, di na hinatag si Ginoo. No. Once a week, it depends on your faith, kung sa adlaw inyong gituan, ako nang girespeto. Pero kita, mga Katoliko, Sunday man. My dear people, you know what? Yung Ginoo ako ning ihatag sa tao para mabulahan ang tao, makabinipisyo ang tao, makuniksyas ako ah, makapamalandong, ah, makadawat sa lawas sa akong anak. Muna'y huna-una si Ginoo natong mga katawan sa yuta. Makunikta niya, tagaang itag specific day nga ato siyang alagaran. Huna-una po nato, karon kay Domingo ron, adlaw gipili si Ginoo, ang daris days di na gipili si Ginoo. Muna, daganato, buutan, dag-Sunday, the remaining days, dautanta, kay di ni mo'y adlaw si Ginoo. Igsoon, I'm here to tell you, matag-adlaw, gihatag na si Ginoo para ni mo. Unsa may nitabo, matag-adlaw, gihatag na si Ginoo, ngano, that is the day to repair if there is brokenness within you, to become productive if ever yesterday you were ineffective, you were not productive. Ang matag-adlaw gihatag si Ginoo sa matag-tao aron imong himuon ang unsa imong gusto nga maayo. Meaning ang Dios mangyatagon, gihatag niyang matag-adlaw. Muna ako nagtuo kun gibuhi pa ka karong adlaw tungod kay naa pay planong Ginoo para nimo, naa pay ipabuhat ang Dios para nimo, naa say gusto nga makita diha nimo today. And if you'll ask me what is that, brother? God wants you to become productive, fruitful, efficient, effective today. What you missed to do yesterday, do it today. If not today, win. Pero this is my point. Just in case you are trying your very best, but still, there are things that you are missing to do. You miss to do. You never do today. Tomorrow will be given to you. Another day to continue, to do again, to repair, to start a new beginning. Ingani ang mga adlaw gihatag sa Ginoo para sa kayuhan sa tao. Therefore, God is a generous God. Ngano, gitagaan tag matag adlaw aron ta mukayod, manginabuhi, mangitag kwarta, aron ta mo asenso, aron ta mahimong prospero sa kinabuhi, mahimong komportable sa atong pagpuyo. Muna yung plano sa Ginoo. Muna yung gihatag ang matag adlaw. Muna yung everyday be productive. When talking about days, because Sabbath day is a concrete example of God's generosity to humankind, muna yung gihatag ang adlaw ipapahulay for human beings' sake and benefits. Not for God's sake? No way! How dare you to say nga, ikaw maka-ados glorious Ginoo? Wa gitay gahumana.
digama ng adlaw ipapaulay aron ta matagaag kagiyunan to be with God, to be in His presence. Ihana ang Diyos kabuutan, iyan ang gigama ng avenue, sample, simbahan, avenue where we can gather ourselves to worship Him. Tagantag adlaw, where we can gather ourselves during that day. Ihana ang Diyos. So, kinsa na benepisyo? Tao! Ikaw! Muna, igiingon sa Paltios kinaraan, naglungaw di linaw, namatis kauhaw, gitagaan ka ng tubig, pero you never pitch a cup of water, a glass of water, wala gi kay pag-igi ba ng tubig because you are lazy. In the same manner, daganato, gitagaan tag-adlaw, pero we never cooperated sa unsay gibuhat sa Ginoo sa tuag, yatag niya nga adlaw, lugar where we can worship Him formally. Sino ba kiningadlaw yung Paulo, gihatag nga adlaw para sa tao, para sa kayuhan. But take note, kining adlaw ang ipapaulay, gihatag sa Ginoo for us to worship Him. Usa na ka-refleksyon that God is a loving, generous, kaya naaday si adlaw na iyang gi-aluti, gigahin para ang tao mabulahan, aron ang tao maklinsing, aron ang tao mapanalanginan, aron ang tao mapaboran. Pero as what Ed said, not only Sunday or whatever day nga itong gituan as a formal day to worship our God, but every day, matag-adlaw, gihatag na sa Ginoo para sa kayuhan sa tao. Mao nang everyday ayaw gid usiki. Muli kong sa Ephesians chapter 5, 15, 16, be wise in using your days. Ayaw gina usiki inyong adlaw. Mao nay gingon sa Galacia 6:9, ayaw mo pagtinapol sa paghimo og maayo kay may adlaw ra nga makapukpuk ka sa bunga sa imong pagpaningkamot. Galacia 6:9. You will reap at the end. You will have an what he called a harvest at the end for your endeavors nga imong gibuhat matag-adlaw. Mao nang di gyud to sayangan matag-adlaw. Ephesians 5:15. Busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong pagkinabuhi. Ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga walay alamag kundili sama sa mga maalam. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay daotan kining mga adlaw. Unsa gingon sa Ephesians 5:15-16 until 17, busayo kamo pagpakabuang paningkamuti noon nga masabta dinyo ang kabut-on sa Ginoo. Kinanglan ayuhon paggamit ang matag-adlaw. Do not waste your day. Muna ako, prangkang istorya, makakita gali kog standby way gibuhat sa kitan ko. Ang kinitawahan na, yang yusika na yung adlaw, may pay naguna na, nagbugwad na, may pay nag